Yo, Uncle G is back mga lodi, Uncle. So karon mga Uncle is na napunta bagong tripping mga Uncle. So kining mga tripping nga Uncle is kita-kita rin yung nagkabaon but before time so good mga Uncle, shout out sa nato ni sila Uncle. Let's go! Yo, what's up mga lodi? Uncle G is back. So before tamo proceed mga lodi, Uncle, so shout out sa tani John Beat Vlogs, Rojiski Angko, Christian Busilakan, Lawrence Bihinting ug Zia. So shout out nato mga solid supporters nato Uncle. So shout out inyo mga lodi, Uncle. So karon Sunday balik tag biyahe mga Uncle as a Maxim rider mga Uncle. So maura to mga Uncle. Natay next ani mga Uncle. Thank you so much for watching. So balik kita mga Uncle. So dire Uncle is dupita ang customer dire nagpaabot na ako dire Uncle. Hello sir. 640 na sir? Okay G sir. Oh na. Sir. Sure na ka sir? Sige sir. Mas smile ko sir. Smile, mas ayo. Thank you. Ay, murag pagkaon man Kul. So mga tana tagtarong ni Sir Kul kung pagkaon ba gani akong i-deliver. Kung pagkaon din pwede dito makapaksi og gamay di ay. Gutom na biya po ko Kul. Sir, mga pagkaon sir. Ano siya? Bugas? Ugas. Walay pretest na sir. Ha? Walay pretest. Oh, wala. Bugas sila, hello? Sir, thank you. Sige sir. Sabi na unay pretest sir. Wala. Mga yung takulig pretest nimo. Bata tayo lumiglang art. Nung ako ta sir ba? Ano? Inaran yung rice? Ha? Katuning premium rice? Kaya pagpa-slim ba? Slim mo kadaan, di pa kailangan na. Sige sir, thank you sir. Thank you. Pagkabugoy man dayaning pong Sir. Uy grabe, lungon na po din sila di ay. Liwat din sila ako di ay. So, tiri na taman tong video call. Thank you. God bless mga pucho.